Hello guys, magduwa ta og cheesecake copter 2. Magtag cheesecake ni copter 2. So ato na i-start. Kaya teleporting ko. Kaya na ko okay. Oh. Hala. Hala si cheesecake. Patay ta ni. Isti na manok ay. Okay. Hala. Boom. Hey. Pila man ka she's 12 she's no? Yes, girl. Yes. Arta? 112. Okay, magkuha ta og cheese. Uy, nakuha ko. Boom. Nata dirty. Boom. 212 da na. Okay ra. Okay ra nako. Kaya need aning plank dirty. So ato ka ng yellow hay. This girl, okay. Di ta pwede ako ng duha. Okay na. Okay na mga guys. Ako na plank. Kasunod dari. Ayan, ambak. Ito na plank. Boom. Magkuha pa ko usa ka plank para di katag plank usab. Bye-bye. Nana siya diha sa save zone. Save zone. Kanina dula awan ni save zone ay magpatuloy ta. Kay kay manay si kuy usa kay lang. Kay bag ta diha, dili ta mo anha. Kay di ta mo anha. Kay mo ali dito. And harita. So yeah. Ato ay butang ang plan para makuha og green key. Di ba bright key ko ba? Bright. Okay. Ansis. Lola. Oh, cool. Bebe. Okay, di ata pwede makuha na. So yo. Okay. Bala ko diha. Okay na diha. Dila! Ay puta ka. Okay. Dili na to din. Limitin ko na. Nakuha sa kuha. Laki, ko nakuha. Kuha ta. Boom. Okay, mana ta. Okay. Magpalayo ta. Yes, matuto sa green key. Okay, green key. Let's do that. Okay. Green key. Oh! Mag-parkour ta. Oh. Kusog ito dagan, no? Hala, kurbaan. Nakurbaan na ba ko, ha? Nakurbaan ko, oy. Ay, nabalik ta diri. Okay, so, as in, mananang green key, mananang green key. So, ang blue key. Masig na diri ang blue key ba? Okay. Oh, red key. Oy, nice. Oh, so many. Ay, kani. Okay, ito nakalimot ra ba ko sa password ani guys.
mubalik sa ko. Okay guys, ang password di ay kay ano ay kay 12973 9734. Oh, yes girl. Times okay, mata so ato ng calendar mula ka ta ato. Okay ra ko. Mula exit yo kad mananing red kay to ang bluki na sad. Nga buki. Okay. Kay basig na isis dia wala mo para diha oh. Hello. Hi sis. Uy! Hala! Namatay ko. Ato pa to ko anong bluki. So yeah, let's go. Okay guys. Nana ta dere. Saba. Ato ni collect ang bluki dere. So nakoy nakit-an cheese dito ato adtuon. Wait. Okay, nalagi ko nakit-an nag-cheese. Nakoy nakit-an cheese akong besiding. Oh, mao ni ay 11-12 usa na lang so to pay taon asa ang bluki. Right. Bright man daw ta ba? Like white yun ba? Ay, ano mo na pa doon? So, nandito sa bluki. So guys, ako ani speeding time. Okay, nakapasok na ko. A few moments later. Okay guys, baliwala ra to. Okay? Baliwala ra to. Oh, may wala ra to. So ato ani i-parkour diri. Kailangan dili ta hulog ari na lang ta para dili ta signal traps. Okay. Okay. Oop. To ni i-parkour. Halala. Ay ko nahulog na ko ato. Yes. Sama ni. Ha? Alright. Mag-reset daw tayo. Mag-reset ta. Kasi open na to ba? Oh, open na lagi? Ando ka nun. Kompleto na akong kuan tapos di na pwede mo pindot ato kay kabalo mo ato guys na ako na to napindot guys. Nakuha na ako guys. Kay na pindot usa. Patay na pud ta. So balik ta mo adto ta sa exit. So ano ta? Oh. Oh, di ba? Pusit ka. Mana? Kaya no. Dito man sa dito. Kay no si diho. Okay, go lang ta. Ay dira exit. Woohoo! Bye-bye mga mouse. Yes! Nata sa exit guys. Ano ta? Uy! Okay. Malingkod ta dire. Yes. Elevator! Mag-elevator na ta. Elevator na ito. Ay, diba ang elevator? Yes. Naman naabot to sa... Ay! Hala! Hoy, hala! Hoy! Okay, baliwala ra to. Okay, baliwala ra. So, ari na to sa exit. Woo! Okay. Wala lay ko. Ay, dala na. End of cheesecake. Hala, kadaghan og cheese. Kasaba sa iro ay dahan ki cheese diri ba? Wow, dahan kag cheese. So, ari na sa. Hala. Nay pulis oh. Okay na ang kuan lugar, okay na. Hala. Oh, nanako. Oh, di ba?
Dahan gyud cheese gida ba? Dahan gyud cheese gida. Kanya text. Text. Hi. Ito na ay. Ags na ags. Okay, yeah. Ano? Employee 1, can you hear me? Ito na Employee in 1, something happened to that dispatcher connection. Employee in 2, yes, I hear you. I will be there soon. Lah, ito, the schema has been disabled due to an account error. Please give the premise. Ito lang yung so, bigyan natin. Ags. Okay, ags kayo ba? So, ags kayo. I'm talking about the last person we sent there. Ako? Ay, play? Are you talking about this person? Yeah, di ko ano, ang chismis sila. Yeah, something seems to have gone wrong. Ang cheese. What happened? This person left the circle and returned to our world. So, mangyari. Oh, the end! Yay! Normal na tong world! Naman no. Okay, normal na tong world. And that is guys. Hopefully nag-enjoy kayo sa video. And don't forget to like and subscribe. And pinutin nyo yung notification bell para ma-notify kayo of mabagong akong video. So, bye!